Ang mga pagsulay kinahanglan nga atong i-overcome pinaagi sa atong pagtuo sa Ginoo. So ang pagsulay kinahanglan pildihon o mapildi ni pinaagi sa atong pagtuo. Kay pinaagi sa pagtuo, makalahutay man ta. Kung ang mga tentasyon atong malikayan kung atong tumanon ang kabubut-on sa Ginoo o kita humarong sa kamatuoran. So ang tentasyon nagsugod sa atong kaugalingon nga tinguha. Mao na nga kung atong sundon ang kabubut-on sa Ginoo, so dili na ang atong kaugalingong tinguha ang matuman. Ang kabubut-on na sa Ginoo. Mao na nga makalikay ta sa tentasyon. Pag naay mag-chat-chat sa imuha nga, "Hi, hello." Pagtanaw nimo, "Oy, dili ni mao ang gusto sa Ginoo. Dili pa right time para sa kuha para mosulod niya na nga sitwasyon." So imo na yung balibaran, "Hi, bye-bye." Tayo. O, ana, sige, bye. Apil sa mong life, bro. No? Ayaw tuguti nga mo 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 ka, musubay mo ka. Ina, nag-chat sa kuha, gwapo naman yung picture. Nag-grab na ito. Taga, wala ito si Kipa. Dili, tuloy-tuloy yan siya. Pagtanaw rin sa pag-meet up natin. Kimchi. So, pagtanaw nimo nga, dili ni mao ang kabubut-on sa Ginoo. So, ang imong basihan ang kamatuoran, ang pulong sa Ginoo, dili pa din sakto. So, balibaran. Likay ni dayon. Si Jose, kapila gitintal sa asawa ni Potifar. Kabalo man si Jose nga dili maayo. Asawa ni sa akong agalon, di ko gusto ang mga sala batok sa Ginoo. Si Jose mindagan. Ayaw kahadlok nga mudagan ka sa tentasyon. Dili nimo na kaya ang tentasyon. Dili nimo kaya pildihon ang tentasyon hangtod nga di ka mudagan. Dili tanan midagan pildi. Bibigyan kami sila dagan, champion na noon, no, sa boxing. So dili pasabot nga mingdagan ka sa tentasyon, pildi na ka. Mao na tinuod nga daw. Pasabot wa kay time para sa tentasyon, gusto ko sa dagan. Kay naay giandam si Lord sa unahan. Tentasyon kahawa diha dito ko sa unahan. Kay naay giandam si Lord na nindot para sa iya. Lahutay, padayon, isalikway ang mga tentasyon. Kaya si Lord dunay giandam para nimo, labi na ang ganti sa kinabuhi walay katapusan.